a hundredfold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Atong ihalad dinhi ining misa padayon nga pagampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan ug ang pagkasulbad niining atong giantos nga pandemic. Ato sang iampo padayon ug pasalamatan ang Ginoo sa mga tao nga nagsigig suporta sa atong mga proyekto karon, namalit sa atong mga slots para sa pagtukod sa Kapilinha di Fatima nga unta hatagan sila sa mahal nga birhen sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga gamhanan, puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo ug sa imong way puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran, may tungod ni adtong nangamatay na, aron dili kamo maguol ingon sa mga tawo nga walay paglaom. Kay kita nagtuuman nga si Jesus namatay og nabanhaw, busa nagtuo kita nga banhawon sa Dios kadtong nangamatay, nga nagtuo kang Jesus aron paubanon kaniya. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili maguna ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios, ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mo'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod ni ining paglauma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta.
yuta. Isugilo ng iyang himaya, taliwala sa kanasuran. Taliwala sa tanang katawhan, ang iyang katingalahang mga buhat. Muabot ang Ginoo, aron maghukom sa yuta. Kay dako ang Ginoo, ug angay nga daygon pag-ayo. Katahaan siya, labaw sa tanan nga Dios. Kayang tanang mga Dios sa kanasuran, mga butang nga walay hinungdan. Apan ang Ginoo mao'y naghimo sa kalangitan. Muabot ang Ginoo, aron maghukom sa yuta. Maglipay ang kalangitan, ug magsadya ang kayutaan. Ang dagat ug ang nakapuno niini palanuga. Maglipay ang kapatagan, ug ang tanan nga anaa kanila. Unya ang tanang mga kahoy sa kalasangan magsadya. Muabot ang Ginoo, aron maghukom sa yuta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Nazaret diin siya magdako ug ingon sa naandan miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug mao'y iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinaguga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadaig kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahom pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitanan, Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamu usab moingon kanako, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod
ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini. Ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako. Tinuod nga daghang mga byuda didto sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Saripta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot og paglaom. Nga kining paglaoma mao'y giaghat ni San Pablo sa taga Tesalonica nga magdasigay. Unya unsa man ni siyang paglaoma? Nakahinomdomo unsay gihisgutan nga klases paglaom sa unang pagbasa? Ang paglaom nga si Jesus namatay unya nabanhaw. Nya kita sad kun mutuo niya mamatay gihapon ta pero mabanhaw. Og motibo niya didto sa lugar nga gitawag og langit. Ganahan mo na? Mura ramamog mga patay. Ana raman mo. Mura magway lami inyong unahuna. Nakarong panahon na daghang kay na stress na nangutana nako padir nganong porti mang daghanang nangamatay karon gahuot na mas menteryo wa na may kabutangan gani ang mga menteryo mingon fully book na mi ana maghimo patag mga nitso madugay ani ko no silaba na lang tani kay porti daghanang nangamatay nako na nga stress man na sila god na stress ba kay karon kong panahon na mura bag ang atong hunahuna kinig yung kinabuhi dinis kalibutan mo importante. Muna mas stress da yung tagda natay ubo. Ubo na gani, mura naging COVID na ni, COVID. Nya maglisod na gani ginhawa, COVID na gini. Nya dili na katimaho kayo, COVID na gini. Kamo mga guwang-guwang na dinhi, maguwang pagi munako. Hinomdo mo sa unang hilantan tag ubhon ta. Maglisod pa tag ginhawa. Wa biya lami ikaon. Mao mambitaw ng lutuan gitag lami, makakaon lang tag lami kung hilantan ta. Kung kanus awa na lami, una panunta palitan ana mga lami. Palitan din ta ana mga soft drinks kanang katong Royal, nya itlog ana. Pero wa gani katong ginamos, katong unas ginamos ug maikag lawas. Nya masakit na gani lainan gyud, lai para na atong masakiton. Munang uban magpasakit-sakit ta lang hinuon. Mao na kami sa una. Una, ipalit ni mama na mo kasagaran, ipakaon nga pan, katong biskutso, katong pati bang mag-abog-abog ba? Ana, katong dunggan-dunggan. Tunto ang mga burikat, kato bang tabisay na intaon ang ari, pati nang laina kanon. Pero masakit, kaya katong yung pan nga ilorde, kato ang mga Francis, isuwa na yung sa gatas. Di kini katilaw ato, basta di ka mahilantan. Di kaubon. Nya karon man to mga panahon na inaron hinomdom ko to sa una. Kana bang tinguan na ba? Karon stress na kay tastanan. Mo na nangamatay na lang no nya dili sad mo adtong ospital. Ay ayaw ka iswab ka dito na, ba positive ka ditsuon yung kag krimit.
Anan lang sa balay. Nya mas stress man sad. Patay. Wala perting patay karo. Wagi siguro kamuron taon-taon patay na mo. Pero naata aning gitawag og Christian hope, Kristohanong paglaom nga giawhag ni San Pablo sa unang pagbasa, di ta ma-stress oy. Wa gyud stress. Padayon ra gitas kinabuhi. Kay total inig kamatay, nagtuo ta Ginoo, mabanhaw ra man ta. Ni inig kabanhaw na to, mao ra man gyapon ning atong naong. Si Kristo pagkabanhaw niya, mao ra man gyapon siya. Iya magini gipakita iyang kamot, tanawa tanawa di ba ni ang akong samad, akong kilid o na ang samad. Ako man gyud ni, ipakan ako ninyo anang isda be. Gikaon sad diya sila nga tubangan. Nya mao man sad ni ang mahitabo nato. Kung nagtuo ta Ginoo, ang problema wa na ta mo tuos Ginoo. Kamo ni tuo pa mo Ginoo. Sure mo? Hey karon ang ato ra bang tuhuan kana ra bang mga kana magtukod mo balay, wa mo na eksa sinsiyo. Wa mo anang kanang naang pabinditahan diri ang kuan, pabinditahan ang kana mga miraculous medal kay ihumol og ang mga sinsiyo ngadto adtong gikautan sa haligi kay adto kuno iugbok ang haligi na kung nga naman tukod magumig apartment pa der para kusog ang kuan sud sa income. Naku kamo nangandoy pa mo ana nga nakatukod gay may aning balay, nangandoy pa mo nga ma-bless mo maayo, wa mo magtan-aw na mga way balay diha nga ang sinsiyo nga inyong gihuog dito angayan unta nang ihatag nga to nila. Inyo naman nung gihumol di ana na ang yuta aron og bukas haligi kay para mudakog income nakatukod magimo ani kay daghan na kay mog income. Wa gyud mo magtan-aw ng uban diha nga hasta ganing inyong gipanglabay nga basura maupay kabkabon, maupay hinay-hinayog kaon. Sobra na kay taoy. Saan? Na irog-irog anang naa mga higdaanan sa sayop ni kay kani makahatag nig sakit kay nagatubang ang imong tiil sa silangan sa asam day puno kasadpan ang imong ngadto silangan aron kuno nindot amot mo tinuod ba na ang imong bintana usban ni ang imong ihap sa imong hagdanan padung sa taas ipha kay sayop gani na madaot ka. Hala pag sulob mo ani mga unsa pa na inyong gipangsulob perti na daghanang gipangsulob nga mga punsiras-punsiras para kuno good luck. Ma-stress ka na oy, magsalig ka na mga butanga. Ayaw. Unya kuhaon na mingo, hala patay na ko ani wa na koy panagang, wa na panagang. Ana dayon. Ang pagtuo nato ni Kristo, ang pagtuo nato sa Ginoo, maoy atong dadon karon, dili ni mga tuo-tuo. Ug ang pagtuo nagtug-an di ta mga matay. Mabuhi rata. Nya unsa may itong buhaton? Matud pa ni Kristo diri ay. Sundo nato siya. Unsaon man nato pagsunod siya? Naningon siya ay ang espiritu sa Ginoo ania kanako. Kita pagbunyag nato, mikunsad sad nato ang espiritu sa Ginoo ug nagpabilin dinhi nato. Lingi ana imong tupad. Lingi ba? Lingi ba? Niya human pangutan ina napa nimo ang espiritu sa Ginoo? Kay pagbunyag ni kunsad biya to ina napa nimong espiritu sa Ginoo o espiritu na nas demonyo? Tanaw ha si Kristo ang espiritu sa Ginoo anaa kaniya. Sunod, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadtos mga kabus. Maayong balita ngadtos mga kabus ang atong isangyaw. Mao na itong misyon, di ba pagbunyag nato, dihugan man mo anang lana ang bata, di ba dihugan man anang lana, ako gidihugan sa ko anang lana. Unsa man ang misyon diha? Nga mosunod ta sa misyon ni Kristo sa pagkapari, pagkapropeta ug pagkahari. Mo na itong misyon para unsa man na siya? Para sa mga kabus. Bitaw din birthday na raba sa Mama Mary karong September 8. Hapit na raba, ug buhi pa mo, manghatag na sa tag mga bugas, tag 5 kilo, ngadto sa atong kaigsuunan, dinis atong parokya. Ha? Nya pang-donate mo ha? Wag gisanong na. Pang-donate mo. Kung ano man mga magkinahanglan tag mga 800 to 1,000 ka 5 kilo rice.
Ana. Adigin mo malipay nga mohatag ta kadako anang kalipay sa mga kabos. Kana bang mga kabos nga pangka-pangka intawong kinabuhi nga magsigilag kagulkol ang imong kuhaanas bugas. Nga wa nagihapit madaginot lugaw na lang. Makadawat nag 5 ka kilo nga kanang bugas. Mura na nag-ibayaw sa langit oy. Kamo kay arang-arang mo pagkabutang. Makadawat mong 5 kilos. Oy, 5 kilo ra di ay. Ang gusto nyo, sinako man. Mura na bagyan mo kaabot mo pagkahurot sa kasako. Makubid ka, di na dyan ka kauna na. May patong 5 kilo, kaya igor ito ni mo mahurot. Ana ba? Muna karon, muna atong target, September 8, maghimo ta sa atong panghatag na sad og mga bugas. Kamong mga generous, kamong gusto nga maghatag og maayong balita ngadtos mga kabos. Ala, i-remit din ang inyong mga bugas nga kuan. Kana lang sang arang-arang og kana ganing klase. Kana bang gipangpak ng daan ba tag 5 kilo kanang ganador, kanang Lion Ivory, sa panang uban diha na ay mga Washington, sa panang uban nga gipangpak. Dunia ito. Konsita, inana. Mo na ipang submit dinhi. Kada nimo submit og usa ka pack nga 5 kilo rice naghatag kag maayong balita ngadtos mga kabos og patubuon sa Ginoo diha nimo ang imong gitawag og Christian hope nga dili naka ma-stress. Niya pagigyonan, gipadala ako aron pagsangyaw sa kagawasan ngadtos mga binihag kanang mga gipangbihag ba gipang sana kaya sa una gud sa ila, kuan man gud to kanang hantod gani karon, kita sa tinud-anay mga binihag bayata. Colonize ba? Gibihag ta mentally. Mo na nga tanawa ang mga Pilipinos. Jutay ra kayong Pilipinos nga naghunahuna pagpalambo sa Pilipinas. Jutay ra kayo. Ang ila yung ginahuna pagpahimos para sa Pilipinas. Kaya nga naman ang mga foreigners nga nanganhi dinhi ni anhi dili aron pagdevelop nato kung dili sa pagsupsup sa atong mga bahandi dinhi sa Pilipinas. Nya gitagaan pagitaan ning mentality karon nga ato mga batan-on hasta kining ato ro mga ginikanan tingali apil sad mo nga ang paglaom aron ta mulambo kana gyung mo abroad ka. You are already imprisoned and you are exiled mentally. Kamo nilaom ba mo nga ni adinhi sa Pilipinas ang atong tingusbawan? Ha? O tuas abroad? Tira ba manubag ay? O pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Daghan kayo mga buta, depressing kayo nang di nakakakita. Oy. Oh. Daghan ra barong mga tao nga siga og mata pero di kakita. Na, oy, daghan kayo. Kamong mga asawa, nakakita pa mo sa inyong bana. Daghan kayo mga asawa, di na mo tanaw sa bana. Ang bana, nakakita pa sa asawa. Oy, tuwa na magtanaw sa silingan. Magsigig pangandoy, kanaon tao. Mutanaw sa asawa, luod ng animal. Di na gil mutanaw. Labi nang magsigi nagyaw-yaw, to paganis kusina gayaw-yaw na. Sami ko ni ana sa diga putak-putak na sang animal ay. Di na ganahan mo tanaw ang mga anak karon nga buta na sad, di na mo tanaw silang gidikanan. Magsigi na nagtanaw ng cellphone, internet. Naman gani atong paaminon ka ng mga bata, kanang maso ato kog balay, ako mga igagaw, or ako mga kaila, kanang mga batang gagmay ba, yung bless mong father, gada, ani, mudawats kamot ba, ang uban, iana lang kaya sige pag-ana, iana lang agtang, idukmo lang agtang ba, kaya yung duklon, ugwa lang yan ang ginikanan, ako lang sa kaimong duklon, ipapriso noong ka, kana bang wa, na di na ganahan mo tanaw, kay ang ilag yung gitanaw ang makalingaw ra gid nila di na kamo mutanaw sa silingan daghan sa kayo mga buta nga silingan kana sige nakugwali dinhi nga wa jud kakita nga di na kaagi ang ilang silingan in town kay tungod anang ilang kural nga perti gitawong piitas dahan
Di jud ka kita nga nangabag-id na diha bisang multikab kay pertig yung gamayas dan. Ang ihatag ka na yung gamay kaayo. Di jud ka kita nga nagkalisod ng iyang silingan. Mga buta, pero gasiga ang mata. Oh, di mo ingon ana. Da, hilom lagi mo. Mo ni wa man ta magbuhat sa atong misyon, wa ta mahiusa ni Kristo. Mo nang ma-stress ta. Kaya nga naman, ang nahiusa ni Kristo, adunay Christian hope. And this hope is very powerful. Muwagtang ni sa tanang kabalaka, muwagtang ni sa tanang kaguol. Namagiuban na to, nangaguols now. So, halala na naday ko ito kunot, halala na naday ko kunot. Ay pasag di nagmangunot ang imong now. Halala puti na lagi, hala tiguwang na kutan-aon. Ay pasag di nagmamuti ng imong buhok. Ana, wa magani ka kapangutana nga maglisod na kagdulhog-dulhogon. Murag sanaw na kayong dulhogon ba? Bantay mo ana. Ato mga batanon bata, ato man daganon ka ng dulhogon. Karon sanaw na ka. Sige na kang pangitag asa ka makagunit. Ay dagan din kana ba? Kana bang musa ka kagagdanan sa una kana imunan tagsa-tagsaon nga to kana. Kana imong tiil ba tika ka to sunod ang. Karon iapas-apas na nimo ana sa apas diri. Ana inignaog sad pinatakilid pa. Apas-apas. Nga naman tungod lagi kay padung kita ngadto pero ay kabalaka na. Nga naman dunay umaabot nga lugar diin tuaron si Kristo ug uban kita kaniya kanunay. Wa na dito'y masakiton, wa na dito'y tiguang, pulos na ta dito mga batanon. Wa na dito'y magulanon, pulos na ta mga malipayon. Mo na si Kristo diri, gisalikway sa siyang mga silingan. Buot pag isang ihogs, pangpang, nilakaw ra sa Kristo. Wa gid siya ma-stress, wa siya ma-discourage. Gidawat lang sa diyang kamatuoran na doon nagay panahon nga kita isalikway. Pero dinhi na sa kalibutan, ay kabalaka nag isalikway ka sa imong ugangan, kanang imong ugangan nga otro sad nga yawanon ka istanan, ayaw kabalaka higugma ala na. Kana sang imong bayaw nga magsige sa kontra nimo singhagan pa ka, tungod lang kay pobre ka. Hasta imong anak dili nakahatag nimo gamay hinabang kay pugna na ng imong umagad nga 14 taong malditaha. Ayaw kabalaka. Oh, okay ra na. Mga matay ratang tanan. Pero ini kamatay, tua didto ang kalainan. Kay muabot ang Ginoo, matod pa sa atong tubag sa Salmo, aron paghukom, mo kinumdum, aron paghukom sa yuta. Kaning tanang ni asyuta, hukman. Nya, mga banhaw ko to mga minatay, o kita nga naabutan sa Ginoo nga wa mamatay pananglitan mo abot siya karong taon-taon musaka ra puta ngadto sa langit kuyog niya kana kung nahiusa ta niya. Usa sa atong mga timailhan nga kita mahiusa sa Ginoo ang paghatag yung kalipay ngadto sa mga kabus. Ang atong kinabuhi usahay mo kabus, usahay mo dato. Sa inyong tanaw sa atong parokya ron, kita ba din sa Paris nato, dato ta kabos? Dato gud ta. Wa unta ko mamaligyag slat. So, kabos ta oy, kabos. Ang Archdiocese in relation aning atong gitukod nga kapilinha di Fatima. Kabos dato. Kabos oy, kabos. Matud pang Monsignor Robin Labajo, mga tuig kapi nilang kumbati ang 35 million nga budget 5 million ra gyud ang ilang nakuha. Oh, mo na ingon siya, ikaw padre pwede ba kag himuong chairman sa fundraising na kung nganong ako manyor siya mura magpaspas kay kang mangulikta donasyon naga ipahimos lang sa goday. Pero ningon sa kon ako og mauna ang ari ko magsigig concentrate sa pagpanindot aning atong parokya sigig solicit ani dinhi nga tuwa may mas dakong paginahanglan maghatag kalipay kay nag-uol man in town ang kontraktor kay usa pa may atong ibayad ani nga nakautang naman ko mga hapit 15 million sa
mga supplier sa materials, unsa pa may ibayad nga ini pangutana, natay kwarta das pundisyon siya. Di adiri 500,000 na malasan ni usa mo pagkuot ani. Karon na natay nahalin nga mga 5,246 nga slots. Di ana. Tagbaw na kay sila. Sige, pader. Makahatag-hatag na kita. Wala ba? Dili na sila ang uban to, magpugong-pugong intawag snacks. Ay, lapag snacks. Kay minus kay tarong kuan. Karon, basin, pamakatabang-tabang na gini. Labi na yung mahurot ni kahalin karong September 8. Kaya ato man yung gift ni Mama Mary. 24,254 slots na malay na hibilin. Mahurot ni kahalin. Basta god, nduta. Ay lang ninyo ipapick up na ako dito sa 24 million. Kay kapoy sa kanya pick upon. Kapoy sa suwat anang ang claim slip ba. Karon mag-average ko tag 50 ngadto 100 ka claim slips atong pirmahan. Kapoy kayo ihog na lang diretso sa bangko atong bank account. Dinhis atong online nga misa ipakita man na nato atong bank accounts, mas nindot jud ngadto kay di sa talimitan nya na pag yung mga wrong spelling, so kanag yung wrong spelling naron dito ay mga napuo na kabuok pulos gyud wrong spelling. Ako nga nako Padersiano na usay Crescencia nababae naman ng kuan siya pa di gyud madakay Crescencia man arang-alang unta tog Siano. Oy na Crescencia himo naman noon kong babae noon. Tingali to sa dito to ba sa kana ganing katong pagsulti niya ang type babasigwa kayo makuan mo na tarunga lang sa nang spelling nya kana gyung wa gyud mga kuan wa magpadala nato bag name of sender, nagpadala og kanang kanang control number. Di kita ka-claim. Luoy taon kayo. Pero inyo nang idritsos bangko, inig-click ni mo, inig-ingong successful, tuan na manas bangko. Tiksi na lang mi, Pader, nagpadala ko sa ibong bangko, ingon ani, amount. Amo na lang ang tanaw dito, kaya na amang computer, online banking man ta. I-transfer na lang sa namo ngadto sa kapilinha. Nya kana sang inyong mga mga donors na malit, isultig yun. Kay ato ng paningkamutan ang tanang mga ato yung mapadala ngadto sa kapilinha sa Portugal. Gi-arrange na nato, pinaagis ato dinhing mga leader sa WAF nga dunay dito special nga mga misa para anang maong mga donors nining maong proyekto. Para unsa man ni siya? Para pasikat? Para lang ingnon ta nga nakahimo ta ani? Dili. Kanang mga center for devotion, kanang mga pilgrim centers, makapawagtang gid na sa stress. Di ba? Nakaadto mamog simala. Kanang moadtog simala, igabuti mo dito, murag mawa ang imong mga kanang kaguol. Kanang hulilan, nakaadto na mog hulilan. Musamot imong kaguol. Ay dako mo kay bayad, pero ikaw makabayad ka, makatigom ka ngadto, maka-pilgrimage ka, pagkalahias imong bation ni guli. Agkaninduta yun. Mani mo dinis atong simbahan San Vicente. Ang sa inyong bation. Sa kanus man ni mahumag humili pariaw. Sige, manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Sa atong pagka makasasala, misali gihapon kita sa kaluoy o gugma sa Dios. Mao kini ang atong buhing paglaom. Busa, malaomon kitang muingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga pangulo sa simbahan, nga magpadayon silang musangyaw sa pulong sa Dios, uban sa kadasig ug pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanila nga naghupot sa katungdanan publiko, nga magtinud-anon unta sila diha sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami.
alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial o laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampuson ta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga nangamatay nga matagamtaman na nila ang kalipay sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan nga nagangmuyo kanimo. Dawata kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, tihiman sa mungkupang sa bupauksan usa. Kining panog, kining dino, ginaman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit nung Ama. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo, sa kripisyogikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magadala unta ngari kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon ug kadto sa wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuwa
Nangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man tangging harian ang gahugang himaya hangtod sa kahangduran. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos sa nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos sa nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, Dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipangmulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. one breath, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuunan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamo tuwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot.
Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Christian Hope. Makapawa nig stress ang ato lang buhaton, mutuo ug mosunod gid ta sa mga pulong ug kinabuhi ni Kristo. So atong pasalamatan ang mga tawo nga lig-on kay pagtuo nga nahimong mga manggihatagon na malit sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots. So sa ako nang ikaingon kaganiha, niabot na og 5,246 slots ang atong nahalin. So pakpak na sag-usab sa Ginoo. Ang 24,254 ato lang ni siyang ipanghinaot nga mahurot ni hangtod sa September 8. Kung usbon, mas nindot nga idiritso sa atong bank accounts o transfer, nya i-inform na lang ko, pinaagi sa pag-text or sa message, nga naay na deposit, nga ang name sa nag-donor o ang amount. Katuding i-announce na ko, murag grasya po ni, i-announce na ko bahin sa akong pag-umangkon sa pag-agawan nga namatay dito sa Qatar, nga dili makatransfer ang lawas dire. Atong Domingo gahapon niari nako ang president sa kadtong kadibitang agency nga ni facilitate sa pagawas niya didto. Ningon siya, Father, ayaw na lang mo pag-raise og amount, amo na ning obligasyon. So kami na mag-igo aning tanan, ayaw na paghasol-hasol. Amo to nga good news gyapon. Kung itagaan dito kuan anako kamo na pag-coordinate gitagaag contact number, sila na mo arrange sa UWA o sa ila sa ditong agency dito, sila na magkuan para ma-transfer ang lawas din niya. Na may pipila nga mga nakapadalas ilang donations, ato na lang tong ihatag unya sa pamilya para sa ilang magamit. So salamat kaayo ni mga tao nga mubati sa panginahanglan nato o hatagan unta sa sila grasya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinahagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y may
nag